Nanamasa, agpaludak man. Nay, kalulod mo lay di kalman, agload ka manan, anday. Nalipatak nga rod ngayon register. Kat aday nawagak isa naibusan Ay, sayang nga rod Ay, dwagaya man number to ipalod ko na. Nananay, nay, akin number dito'y may sangay. Di yun damagan. Man nakibiyang kay launay mo't at tindera. Dahil takot timadi ka na kayong aglaklakaw. Nagado ti pakibibiyangan niyo. Aglako kay lakad Sana dahil ta makibibiyang teraramidin niyo. Nay, nagdamagaklaan mo't andi barok. Talaga kit di aman nakibiyang kayo na. Kat no dito tersenam ti istambayan nagtichismo sa apadam. Nalala, yagmunti numero aludak barok, taludakon. Di kan agungay. Anya, nukasta nagungot man anjay anak ko dito istormo, Marimasa. Ay, wen mare ngem jak tinutupan. Binaybay akta mga numadita aldaw na. Ay na, paspasensya amon jay anak ko, Maray. Ay, amo mo ti ugalinan. Ada tay chimpaw, anasimpay. Ada mo tay aldaw, anak kaungungay. Ay, darigat asalaan ti ugali jay anak ko, Maray. Wen nga rod Apay nga takas jaja anak mo. Kat saan kayo matakas ja iti day dilakay mo? Timawid siguro ijay baak nga antina. Kas jay nga minti ugali jay baak nga ipag ko kay. Nagrigat at tumtumpungan ti ugali na. Ay, talaga siguro ang adda ti kakastatat tao. Ay, ato yung tigat-gata nga maray. Agyaman nak Maray. Oh, ato'y mo tibayad ka. Apay anak ko, anyaman tinakabadtre pa mo na ya. Apay nga inong ungtam ka na ni Marimasa. Kitagpay sumatamin ngayon bagbagakin ko na. Pasig da amin aman nakibiyang kan chismosang agis istor dito yung lugar tayo. Ay, di mo isa pasap anak ko. Tasaan mo nga amin kas iti pampamunutam. Basta may sa ninanamasa kadakwada na. Aklunin naman kan saan talaga aman nakibiyang dayjay. Nagdamag ka no lang, no akin number iti maysa nga impaload mo. Apay, masapula damagan na dayta. Talaga akit di aman nakibiyang Okay, papanam nga rod man ay anak ko. Anya dayta naka-eco bag nga igam mo ngay. Pangipanam dita. Litsun manok na ito nanang. Imbatik di may sa alup po, si dayaw. Pagipanam ngay dita. Inak itad ijar arma ka. Naumakano iti litsun baboy. Sa litsun manok mo't itaa. Apay, di nakapay aya binasted ni Dina. Di orebas tudan nak. Ay ayatit tulat ta. Iso nga minti dream girl ko nanang. Tumboy mo dahi jay anak ka. Apay, awan ka din ti sabaling armam. Agin tutumboy la dahi jay. Kun na lang tikas jay. Iso nga armak lata. Taamok amatin, nagtumot lang tirik na kanyak nanang. Ni, anya man nandita insangput mo, Andi. Litsong manok, di na. Di mo't po naman na umakan iti litsong baboy. Isa litsong manok, di ginatangkaw. Ay na, naggastos ka man nun, Andi. Ayos lang. Awan problema, di na. Ewan, naawat mo ka di inload ko kin kay di na minsan nakalaman? Ay, Jakon nakatext ta busy ak ngamin ni Dikot. Ay, di ka ngamin nag-reply kanyak. Iso nga amuklatan nga awan load mo. Isa linudan ka. Ay, kastaya. Ako, thank you nga rod Andi. Bakit? Anya nga, hindi na. Kaano nga aklunan nak? Aklunan na kun Di kan samot makaawat, Andi. Amumot alakyanak, armon nak. Awan sama respetum kanya kon. Saan mo ta? Dakkel to, pa'y ti respeto kan ka. Ay ayatin ka ngamin na talaga. Babae ti kayat ko, sana lalaki, Andi. Kan amom nga danubyak, aping agaram ka kanyak. Barkada lang ti pangibilangakan ka. Ore, tumboy ka ata na pintas ka matlat ta. Saan to pa'y madlawa tumboy ka? Ta atidog ti buok mo. Kan naghinhin ka.
Adaya tumboy kasta. Ha? Marikriknak di na. Saan asikat itumboy? Jay GF mo titumboy. Ay, sana pud no dayta. Siyak ti tumboy, talalaki ti riknak andi. Iso asorya, ngamawan na pulos tinamnamam kanyak. Namin nadumot ngayong bagak dayta kan ka. Sardangan nak kuman nga arman tani. Mapunpunwa na kon, andi. Di na ko mapagsardangan nga agarapin ka, pangasim. Oray ka na yung nakabastudan. Basta di naklapdan nga agaramkan ka. Pakaragsakak nga minti umay mangsarsarungkarkan ka. Mabangbang aranak ang makakitkitakan ka di na. Ay, makamuka, andi. Natangken na talaga ti ulom. Masursurunak iti dayjay nga andi. Dagulit. Amo na lang arudan a babae iti kayat ko. Ngam agragot pa'y lang agaram kanyak. Okay, anya man hintintid na kin ka. Litson man na. Impasidak ken ni tatang ko. Sayang dagita nga itid na kin ka, ah? No pagsardingamon nga agaram kin ka di na. Bye-bye am laeng. Tapno libre ti sidaem. Anya? Madurmanak nga rod. Nagado ababalasa nga mabalin ng arman ngam syakit din tinapili na pagdatunan. Basta awatem amin nga itid na kin ka, ta sayang. Basta di nakalakit di puresaan na mga klon kin kwa na. Saan matkid di, Sara? Ay, padasan na timang pwersa kanyak ta makaraman. Aklonem kit din yan data. Isuki may parbang parakan ka din ah. Makapadurman mo day ta nga ibagbagayo, tatang. Makapadurman nga. Lalaki iti rumbang nga parakan ka. Sana padam a babae. Sinaamkit din na dya Sara. Tani anday ti pakiinayatam. Manjak, ni Sara ti kayat kong asawahan, tatang. Makiasawa kayo kiday ni ti lalaki itap na aganak kayo. Nay, mapanan ti tawan. Saan kayo to na makaanak no bumakit kayo? Hindi ore awan anak mi. Basta gininayat kami, tatang. Apay, masigurado yaw no dakayin tulat ta aginggat ingana. Awan to nga ta, tiyag baliw ka na kayaw. Napintas ni Sara. Adulat ta, ti agaram ken kuana, anak kaw. Kasanaw no makasapol iti lalaki amang ikasarto ken kuana. Ay na, din tumapasamak day ta. Di na maraming ti mangisukat kanyak, tatang. Siyak laeng tay ayatan na. Tatanton, sublatan kayo ng mga witita binaklayo abagas. Ha? Ay, saanan ba raw? Kabalak. Malakit din. Siya kung timang baklay iti dayta. Tay tulod ko iji balayaw. Nalaman nga ron ba raw? Sika ti makaamaw. Ket agyaman ak ah. Adto ti kumboy mao anday. Ay sus, saanan tata? Tulong ko nga roday dyan. Diyak pabayadan. Ala, ay nakababain abarok. Nataktakan. Awan mo't nakataktakak, tata. Makiinumak langin. Mabitla ay. Ay, what? Awan mo't gayam danom mainumay. Pagsaksak doon nyo ay tata. Gatangan may iji store tinanom may. Ta nagamuran mo't tayo ubog a pagsaksak doon may. Sige. Yagyo tigalon tayo naggumatang i-store, tata. Ay, sanay. Siyak taon, baraw. Siyakon. Yagyo kit din tigalon. Kan di kay mangtan iti pagbayad. Ta siyakon ti mangbayad. Ada kwartak dito, uy. Hey, pasensyaan yun jay anak ko, no? Kanayon nga umay ije balayaw, pari ang taon. Ay na kami kit diti. Pasensyaan na ah. Tatunggal umay ijibalay kat tila maar-aramid na trabaho ijay. Diyak ko ba kaya't ngagtrabaho ng ipilit na mat. Pasit kanaw ti panagayat na kanidina ti kas niyang ar-aramidin na maray. Hay, natangken mo ti ulo jay anak ko. Amo na atumboy jay anak mo nga ar-armon na. Ay, di laagbain. Bay-bay amlaeng maray.
Mayat ka di tapno matinag ko matirik na jay anak ko kenkwana. Nasingput mo jay anak mo. Nagagit pa Wen ngem ay na. Saan maaw-awatan ti ugali na no daduma. Adda aldaw anasimpay. Adda mo aldaw amuday. Gagangay na Ure mo da tayo no maminsan. Adda kastang style tayaw. Ay, ngem nakaraw jay anak ko paray. Kan di mo ada nobya ni di na nga anak mo paray. Aglaraman nga raw namang nobya. No agas asta. Kunamidlan pudpud no alalakay. Aglaraman. Jak kanunungan teraramidin na. Agbasbaso lang, itikas niya nga aramidin na. Kunak nga raw, dalalayngan ko man ni Andi nga arman, tapno agbawing kan ko na. Nadayo ang mapasamak ti kasta, paray. Jakpat siya, nakayatan ni di na ti anak ka. Imposible na ita, paray. Awan ti imposible, no talaga nga isuda ti naikari, para iti tunggal may sa, maray. Sara, makadlawak ka na. Tunggal agkita ta. Ta cellphone mo latan tayan ti atensyon mo. Ha? Kwa, adda labas basa. Manon nga aldaw nga danadlaw ko kan ka. Kasla timamnay kan kanyak, Sara. Ha? Apay ka di. Maumuma ka din kanyak. Kwa. Ay, kasano nga ti panangirugik ang mangibaga iti daytoy di na. Apay. Anya dayta, Sara. O kwa, maburburing at ngaminan iti relasyon ta di na. Anya? Ay, Sara pangasim. Di nakrabakan iti kasta. Amumot no kasano ti panagayat ko kan ka. Sana ka mang rabrabak di na. Kaya't kunti mang bukal iti bukod ko a pamilya. Iso nasaysaya at sano, agsinatan. Kat sumapul kamutin iti lalaki a pakiin na yatam. Tapno makabukal kamut iti pamilyam. Apay akastamot kan ti pagbagam, Sara. Awan matamo ka nagkurangag kan ka. Itad ko amin ang kasapulam. Amin nakitawam, itad ko. Bastag sinatan di na. Maawatan na kuma. Kaya't kun nga urnusan ti biyag ko. Sana mabalin. Diyak umanugot basta sinanaklatan. Si kalang ti para kanyak. Katsyak mo ti para kan ka, Sara. Pangasim, di naksinaan. Nay, apay nga gininom ka din na. Itaman pa Tulungan da ka matatang. Diyak makontak ni Sara. Apay, ayan na. Diyak ka mo Sinsinanak nga minan ngam diyak manugot tatang. Nay, napintasan na magdayta anak ka. Ayayatag ni Sara tatang. Awan serbiti biyag ko na mapukaw ko ti ayayatag. Malampasam tumot lang na ita anak ka. Sige, isangit mo lang. Naimbag nga oras mo, Manong Ernesto. Ada ka din ni Sara. Ay, karuror na, di na. Dinagas tinobyo na. Anya? Nukasta? Nagsakit teraramidan di kapsat mo kanyak, Manong. Inalilaw na. Isugaya makayat na ko na sinaan, tantan sa bali na. Nalala, sumraka pa sa mga niya ti panunutan nagititat tao ang makakita kin ka ni Tiayan Tiridaw. Hagyaman ak, Manong. Uraya ka sumangput ni Sara, mabalin. Oo na, mabalin din na. Sige, agtugaw ka. Hagyaman ak. Aywan,
Arumwarak gayam tayo nakgumatang iti inuman ta. Pangururayan ta ni Sara. Nakasyat kan samot tayo. Basit la ti ininom ko. Danggayan nak nga ginaw Manong Ernesto. Inak gumatang iti inuman ta. Ang damat arag di balay. No, kayat mo Ano, ti idul-dulin ko nga arak. Sige nga Rodan. Isundi inuman ta. Tapno sana ka narumwar. Manong Ernesto. Ayan mo, Sara. Ururayan na kanidina diti balay. Jak agawid no adda dita dayta adina manong. Dagunlit dayta tao. Imbagak lang nga rodo na jakon kayat. Ngam ipilit na lata ti bagina kanya. Kasano nga runen? Di na kaya't agawid. Nabartekin. Si kanti makamuken ko ana manong. Basta kayat ko naliklikan ni Dina. Ni, ayan ko. Apay ngawan kawas ko. Kaabay ka pa Manong Ernesto. Sorry, Dina. Agpadataan na kainom ni Rabi. Kaya nailawan ta. Anya? Awanan kay tibayin. Apay aginundawayan na ako. Apay. Saan ka ginuntawayan? Nagayatan ta adwa tinapasamak. Nakainom ta adwa. Sorry talaga. Sorry. Gop. Gop. Ay. Apay, kanyat mapaspasabakin ka din Apay ngagbakbakwar ka. Masikaw ka, tatang. Kanya? Masikaw? Apay, adan ayan lobyong anak ka. Awan ngam. Ginundawayan dak. Sino alalakin ay ta? Amam. Ibagam, kaya't ko ang makasarita. Wano saan intagdarom adago sa'yo? Awanan bain no asino man dahi ta? Saanan tatang. Diyak kaya't ti may babain. Kabsat ni Sara tinakasikog kanyak. Anya? Pinwersa na kakaday? Wanaw? Diyak mo. Nabartag kami ngagpadpada. Naginom kami ngamin. Kat nabartag akon. Diyak ko na mo din nararamid ko. Alya, apay namin na naginom kayaw. Kaya't ko lang ko makailiw-liwag tinaramid ni Sara kanyak tatang. Gamkas jay matan tinapasamak. Nakasaganak amang kasarkan ka din Amok ngawan riknam kanyak. Ngam siyak, adda, ay ayatin ka. Tagdarak ti sikog mo. Tumukno sa dilangit tigurak kan ka. Ngam ipagpagapok iti sikog ko. Iso sige. Umanugutak ka makikalay sa kan ka, Ernesto. Agyaman Wen, rumbang lang agkasartan. Taan dantun anak ta. Sapay ko ta maayat naktumot laeng, Dina. Ay na, nakaragragsakak maray. Ngamin, makiasawan jay anak kaw. Ikasardan iti mabiait. Ay, uwin nga raw paray. Ay mayat talalaki mo ti pakiasawaan na. Uwan nga raw. Saan ani andi tinakatuluyan na. At least, asawaan na ang tilalakay. Nagbalbaliwain di anak kaw. Saanin atumbaw? Adamot lang ta siguro pa nagtumboy na. Hanggang saan una yan, ta masikugkat nga rodain. Ngam ni Anday, kanayon analiday, taasawaan dan ni Dina. Uwan nga raw. Ala, andi ngayam latan ni Anday maray. Ibagam, makasarak tumot lang, iti paraken kwa na. Nagkasar ka mat gaya man, Sara. Wen Dina, inlimid mi ti pa nagkasar mi iti nobyo.
kat masikog akon. Agpada ta na masikog. Wen nga rud. Kayat ka kumaasidiren, Sara. Kayat ka pabasulan gapiti kasto nagtungpalak ngam saanen? Tadaditan. Ay, sorry, Dina, Sa nabalit na singpot ni Manong ko. Di na kanto pasangitin day jay. Nagrigat ngam pilpilitek ti bagi ka mangayat iti kabsat mo, Sara. Kayat ko ti maddaan iti bukod ko a pamilya. Wen rumbeng laeng Dina. Kat idawdawat ko, nga agbalin kanto anaragsak iti den na ti kabsat ko. Rabiin ngam awang pailaang ni Ernesto tatang. Kunana adagasan nak diti balay apaman amalpas ti biyahe na. Paumay siguro na dyan. Apay, awan-awag na Awan nga rud tatang. Di na matrip-replyan ti text ko. Diyak mo't maawagan. Ang mga awan signal ti cellphone na. Ni Sara ti umawag. Hello, Sara. Hello, Dina! Ni Manong Ernesto! Nadisgrasya ka no katintaray day sa hospital! Anya, kumusta ka nun? Dina! Saan ka no na-ispaltibiyag ni Manong? Anya? Anak ka, di ka unay agladlading ito ay. Malampas ang tumot lang na ita. Apay ano pa'y nasursuro kun nga inayat ni Ernesto. Isumot ti pan nakapukaw ko kan kuha tatang. Anya nga raw. Awan mabalin tayo na nakaw. Aging gala siguro ija ti biyag na. Tatang, Nalabit at apay napimpinta sa plano ti Diyos para ken ka, anak ko. Kada kayo nga gina. Papanam anday. Anya dagita imut mau. Diaper, gatas, ken tintinapay na nang. Pangipanam dita. Itad ko iti anak ni Dina. Anya? Nawayamanan ni Dina na nang. Isa mabalin-manan nga armain. Balumutan. Anya? Diyak kayat nga gastos ka gapulang iti anak ko, Andy. Di naklabdan, tapakaragsakak ter aramidak, Dina. Tababaan na itang aramidak, may pariknak ti panagayat ko ken ka. Adon ti naglabasak, Andy, ngam kayat nakpaila ang arman. Awan nagbaliw kanyak. Ay ayatin kalata, gingga ita. Nga ure adan anak ko. Ken balo Saan matalapad dagita kanyak? Ibilang ko nga anak ti anak mo. I love you, Dina. I love you, kunak. Kaasyan na kumamatan Naundaya panawin ti panagararam ko ken ka. Sika lang ti babaya na kariknak iti kastoy. Isa jak nagaram iti sabali. Sikalata ti kayat ko. May karimlakit di may ipatag mo ti anak ko kas anak mo. Di sige, aklunan ka, Andy. Di na. Promise. Agkasarta ko man, di na. No kastamot la akanayon ti panag-apayo. Nasaysaya at nagsina kayo. Kay kahit ko ano siya. Nakarkarupay nga kayat ko, May mayatatawanan ti sakit ti ulok. Sige agimpaki ka nga rudan. Tapumanaw kan dito'y balay dani ka. Siya kon ti mangimpaki ti gargaret mo tapno mabait. Dario, mabit laang! Di tapay nalpas ang nagsarita! Baybayan yun, nanang. Awan matlangan ti masapul nga pagsasaritaan tayo. Lepasan mente amin kanya mi iti anak yo. Ag kanya-kanya kamin. Abalayan, anya ti rumbeng nga aramiden tayo. Uray anya apam magbaga ti aramida kadagiti anak tayo. Ngem sinalat ta ti ibagbagada. Naibagak lang nga agsinadan. Ngem paypay sunda meten. Kun kunaklaeng dayjay.
Ngam kinapudno na, jak kayat nga agsinada abalayan. Ay, problema nga rod met dagiti agasawa abalayan. Mayat met ididamo ang nagdanada. Nalailo da iti tunggal maysa. Ngam idinatawanan ti panagdanada. Kasjay damutan. Jak kayat nga agsinada dagiti anak tayo abalayan. Kayat kunid ani ka amanugang. Ken kayat kayo met nga abalayan ko. Tanagsisingput kayo. Ay, oray syakmet ha, abalayan. Jakmet kayat nga agsina dadani ka kendaryo. Nang runa ke nagkasarda. Kasanulaengen nga dagiti anak da no agsina da. Wan nga raw abalayan. Ay, Dagiti apo ko tayo ti agbalin akaase no bilang laeng. Broken family ti madakelanda pamilya. ay, tinasaya at abalayan. Urayan ta nila kay kaw. Tapag sa saritaan tay man ti rumba nga maaramid. Apay ngagsina kayo. Anya ti rason, Danica, Dario. Kanayon matlang ti panag-apamek ni Dario. Kanayon nak nga apan. Kanayon nga apaan nga. Gano sikat ti kanayon ang mga apakan niya. Ha, di mo man ipulagid tinagmading aramid mo? Si kanto pa ti man nakiapa. Limal lalakyan ka nga apero. Di kaya agapay ti sangwanan mi adalakiryo. Respetuan da kami kumamad ah. Saan da kayo apinayaban? Tapno agapay ti sangwanan bay. Pagsasaritaan tayo itinasaya at tayo. Pasensya kayong tatang. Urnusin nyo, ti saan nyo apagkinkin na awatan. Suruan nyo ngamin tagpakumbaba. Tagpada kayo ngamin anangato ti pride na. Talaga ariribok ti mapasamak no kasta kayo adwa. Sinako ni Dario, tatang. Oray siyak tatang. Jakmat kaya ti makidin na iti anak yo. No kasta. Talaga nga agsina kayo? Uwanan tatang. Kasanaon na kita anak yo? Kat alaki suda, taubing da pa lang. Siyak ti rumbang nga ayanda. Final na ita na desisyon nyo. Uwan, tatang. Lukas nga ron. Awan maalam at tawid kada kami itinam. Danica. Ha? Ni, apay nga tatang? Kastamot laeng ti kondisyon ko, Dario anak ko. No agsina kayo kini Danica. Awan mo't laeng ti maalam atawid mo manipod kanya. Anya? Apay ngay nanang. Kitag may saakmat nga anak yo. Basta awan maalam atawid kanya. No di urnusan ti bagbagiyo iti asawam. Anya? Iso ano kaya tiyo asan amapukaw dagiti tawid yo? Urnusin nyo ti bagbagiyo. Sapay na lawa adaga ti tawidin nyo. Ila kumidagi jahi no agsina kayo. Ay, saan tatang? Apay nga ila kuyo? Agpili kayo adwa. Urnusin nyo ti bagbagiyo ket maalayo ti tawid yo adaga. When no, agsina kayo ngam awan maalayo at tawid kada kami. Ay, Dario, anya nga ti maibagam? Ket sikat ag desisyon iti dayta Danica. Ay, unay matanan. Nagrigat mat data nga kondisyon yun. Awanan ta do pa sao. Sungbatan nyo kit diti damdamagag. Ngam ne, dak kayat amakita nga adda saan nyo pag kinaawatan ha. Pagtali na idan nyo ngamin ti kinalailo yo iti tunggal maysa. Tapno saan aday ta sina-sina ti bagbagayo. Ikan kayo iti sumagmamano nga oras ngagpanunot. No anya talaga ti desisyon nyo. Ay, sayang matitawid ko Oray siya ka. Nalakaaya ti awan matawid na. Kat, anya nga ron ti desisyon mo? Ganya pa nga. Ang na na. Santan nga agsina. Ngam, kas ano ngay? Haan mat nga kayat datata nga makita da nga agapata. Ti kayat dakat masapul nga sweet ta nga ka na yun. Kit agbalbaliw ka nga minan ah. Si ka agbalbaliw? Apay ko mga siyak ngay. Kat no si Katerino kartaramid na. Anya siyak siga ah. Aha? Sige, ikarigatan tati mga barwanan. Agbalbaliw ta nga duwa, Dario. Onya, nakapanunod kayon?
Dario, Danica. Uwan tatang. Wan tatang. Kat na pagnumuan mi, asaan mi napatuloyan ti panagsina mi, tatang. Nasayat nga ron. Ngumnay, ulita ka. Diyak kaya't amakita ti panagapayo. Ano kasta kayo lata? Nasaysaya at langag sina kayon. Kat di mi itad titawidan nyo kada kami at adakilyo. Uwan tatang, han kami nga ag-apa. Promise, tatang. Agbalbaliw kami. Nasayaan nga raw. Sapay lako ba? Tamatong palyo dahi ta akariyaw. Mamuan mi matlang kadagiti karupa nyo. No aga pa kayo manay. Mala. Agawid kayo nga ruday. Dario, ag-picture ta. Apay ay apo manitsure ka. Adula amin. Ag-picture ta ata ipost ko iti social media. Itag ko kada nanang kantatang. Kasamatan ka ni nanang mo. Tapno makita da nga sweet ta kampay idi. Ha? Tapno mamati da nga haantan nga ag-apa. Kaya't mo titawid unuhaan. Ay gat ko siyempre. Malakaron. Agawa ang tagpicture. Tamasinitak nga umabay ka. Sige nga ron, umisam kan, ah? 1, 2, 3. Umisam ka! 1, 2, 3. Nalpas. Ang kay Jayan. Uy, Danica, nakitak ti impose mo aladawan nyo kinilakay mo. Ay na, una yun sweet yu adwa, mare. Hasla italaang ag-post ka itiladawan nyo, ah. Uwan man, Lulit. Tadtala ngamin nga nasangok ti cellphone ko. Ay na, naimbag man. Nag-sweet kayo ita, ah. Sana all. Nabasak je comment mo, Lulit. Sana all ko nam. Diya ko rin-replyan, diya comment mo. Ora tayin heart comment niya. Una, awan problema iti day tamare. Naimbag ka pa'y, Danica. Nagwapo nila kay mo. Ngum loyal latakan ka. Nabayag kayo ng agasawa. Ngum di na kan sa pulos linuko. Ay, un siyak lang ngamin ti love na. Kas ano kat siyak mat ngamin ti first love na. Ubing kami pa idi naging da kami. High school kami pa lang idi. Kasta aya. Owan, loyal kami iti tunggal maysa. Awan nagloko kada kami. Ta still burning latatiin nayat me. Imbag man. Ngam siyak ngay. Namindwa nagbabae nila kay ko. Kas lang arod na po kaw ti panagayat ko kankwa na idilino ko na. Kanayon ti panagapami. Noda kami akathan kami pulos nga agap-apa kanila kay kutatan. Idiaan na palpalabas, nagap-apa kami ngam tatakathanan. Da kami siguron ti makon ko na nga perfect couple. Ay na, imbag man. Sana all talaga. Uy, Dario, ag-inigam tayo ti imatado ti malabasan ta nga tattao itay store. Ha? Kan adadanan ang itanya kita ma. Ay wala niya. Umay ka nga rin. Tagin nakbay ta bakit? Apaw! Muna yung vaccine na sweet data. Dario, Danica. Oh, kita nyo ang mga lumakuton kayo. Haan, Lolit. Ay, Dario, ikis na tapno makita da. Ikisa sa asawambot. Ni, darasam ata kumit kita da. Sikan ati manggis kanyak. Ngam iti pingping lang Sikan ata si kati lalaki. Alaman langan. Ay, Naula talaga. Makapaapal tikin na sweet yung agasawa. Super kayo. Agbagbagay kayo pa. Thank you, Lolit, Basta una pa lang kita na katatalulit. Umapapal tansan. uwan nga ruda. Ay, uban na kit di pa ya. Pakawan mo da. Panugan na kiday. Naglumag ka. Mubaka yamag. Kat alangan nga siyak timang uba kanyam. Kat babae ak. Si kaata lalaki ka. Ay, nasaanin da ita. Uray, tay nagkankan iti pingping. Lakay, nakita mi kanya abalayan da Dario kendani kay Jay Kalsada. Naglailo da matalimaba si Jay Store. Kan tsawang pay nga ro dagita istambay ijay. Uy, amaw.
Takanayon tipos ni Danica iti ladawan da. Kit nasaya at ano nalailo dan. Kasjay kumakanayo. Saan da nga ta nga agap-apan? Diya ka mo ah. Basta tong palin dati karita. Tano maamuwak nga agapa namanan. Pag sinahan tayo dati. Ay, barang agtultulo yan ati kasya kinalailo da iti tunggal maysa, lakay. Nyamot ti kasto yung kabinitan. Nakagulugulo. Shh, tangiwat mo ah. Mangagda ka ti karo ba? Kapsutam tangiwat mo. Kita umat at yung kabinit ni. Naggulo man eh. Di ka man matidta. Kadno si ka tinaudi nga nagkalkalid ta. Sakit din ti pabasolam. Agtal na ka man. Ay, napapispis ang kansan ni. Padasam. Patayabak da tapos ti somno aramidem ti kasta. Ay, ikang kansan. Sige, padasam. Makaraman kamat kanya ka. Apay ti kunamahang ka nga balasan. Ha! Hanak nga mabutang kanyam. Nakaluto ka, Danica. Kakwan ah. Nga magluto kamat iti si dama. Nalpas ako nga nangan. Sidak lang dyan linutok. Nga maday na po ita. Inla ka man ka nga inlutuan. Unay mo tigas tang aramid mo, Danica. Managing bubukod ka talaga. Dinakto pa ilutlutuan. Bumalbalsak lang. Si dam lang matilutlutom na daduma. Huh? Aryo! Danica! Ha? Adda kayo? Umayak man! Ni nanang. Ay, dirasam. Yung kalukatan teri daw tagluto akit si dam. Apay, di kay painangan. Aldawon. Naladaw kami ngamin anagring, nanang. Mga daw din. Nalpasa kun ah. Ag nga ka Dario. Tasobuan kanya. Itimplaan ka iti kapim lakay. Alaman nga ro, darling. Basila nga. Uray ka gud walat tasa. Sige nga Rod. Da kayo ngay nanang. Agkape kayo ta itimplaan kayo. Ay na, sa anon. Nabsugak pa'y laeng. Sige nga Rod ta itimplaak ni Dario. Nagmayatan ti kasta adyar yung agasawa, anak ko. Kasta kumaakanayo nun. Katuan mo't, nanang. Kasta kami mo takanayo. San kami ngagap-apa? Nasayaat nga rod no kasta. Maragsakan kami adadakkelyaw iti kasta amakit-kita mi kadakayaw. Wara kamat nga wara nga. Anya kamat tan Dario. Sumangpat ka iwaram tandang iti kagawa am ija salas. Kakasyak nga aglinlinis. Para linlinisak para warwara kamat. Tangiwat mo. At dadagitay chismosa akaruba dita paraangan. Uramat nga minanti kasto nga asawa mat. Di na pa mo taglinis mat. Nagsasao ka? Kung namot laman nagdaldalos ka man. Italaang mo't adyak na isimpa dagijay. Napanugak nga rudmot ang naggapu iti trabaho. Kat ayan nga roti sweldo. Awan, yak itagking ka. Kastatura ka ngamin. No kayat mo ti makagam iti kwarta. Trabaho ka mata. Makitam ti kasta nga ugalim. Iso nga napukawan ti panagayat ko kanyam takas na ti ugalim. Si kalaang aya, nakarkaro pa'y kanya ka. Awanan panagayat ko king ka. Diyakon maisubli da ita. Kat anya nga roti gatang ko iti balo ng dagit anak mo ngay. Siyakton ti gumatang. Imot kakit di ah. Ada kumamang aram kanyak tasukatan kalanganan. Nagbayag ka nga. Hindi pala kumaa. Urayak nga ramidam da ita. Tapno nawaya akmatan. Nuhan ko lang nga pampanunutan dya tawid ta, sininaan kan. Baka itadyakan no amin ijakabsat ko kat nohang ko nga tong palanti karet. Urasyak mata. Hay, saan tala ko man ang nagkaskasar ini. Tapno saan ta marigatan ngagsina. Day tangamin ti makagapugat. So asan akayat dagiti dadakkel ta ngagsina ta. Ta nagkasarta ka no ngamin. Kat ano saan tan ate agpamarang. No kayat tate maekan iti tawid. Anya nga rod ngay. Itin min iti inam ti tawid mo Danica. Tamaka mo kano anya ti pamayam iti daga atawidam. Agyamanak tatang. Uray ti kabsat mo. Itid mi matan ti tawid na anak ko. Ay, mayat mat kay dino itad yun. Tapno mapag numaran mi matan. Ado ti plano kay ti tawid kada kayo. Nanang, intid dan ti tawid ni Danica. Itid yumatan akanyak. Wen, madaman ti pan nakaasikaso dayta. Iti mabiit, maigamam ton ti papilis ti tawidom adaga. Agyamanak nanang. No pagtipunin nyo kin ni Danica dagiti tawid yaw.
nalawa mo Da kayon ti makaam mo amang sukay iti tawiden nyo kada kami adadakkelyaw. Itatanaalatan ti tawid ta dani ka, agsinatan. Ay, nagpampanunutak iti kalman, inga na iti rabi Dario. Apay no hantan nga agsina, taag negosyo takit di. Ilhako ta ti daddo mga tawid ta iso ti pagpunan ta nga agnegosyo. Ha? Lumaklakay kan bumakbaktan. Kan adaduwa nga anak ta. Kaasida no agsinata. Sapay kayat da kadagiti anak ta. Ornosan ta kay din ti bagbagi ta. Ay, saanan? Isuntumot la ka na yun ti panagapa ta. Katliklikan ta ti agapa ha. Promise, no napudot ti ulom, haan kan nga sabayan, tapno awan apa. Basta agsinatan. Adula amin na kita ngay bagbagam. Sa nabalay, taytad ko ti sustento dagiti ubing. Awanen abalayan. Nagsinan dagiti anak tayo. Ay, wan nga roda awam met maramidan tayo. Jay met kano ngamin anak mo tinang ipilit nga agsinada. Ay, wan nga road. Kaasi dagiti apo ko tayo. Ngala, sapay kumata maurnos tumetlaan ti amin kadakwada. Abalayan. Apay nga inlakom ti tawid mo ngay. Gumata kiti pampasada alugan nanang. Masadutang hagtalong. Anyan. May meda jay. Tayo inaldaw ti kita, nanang. Nimet Dario dato umawag. Hello Dario, imbag man ta imawag ka. Ayan talawas dagiti ubing ngay. Dani ka, tulungan na kuma. Abda na padung parak abakal. Kat intaray mi dito ospital. Anya? Pangasim dani ka. Si kalangin tamok ang makatulong kanya. Taon ti kwarta ni nanang ko. Pinagpili na. No idarum ka kung ano gastusak tila disgrasya. Naimbag ka ni ka. Dapay tay tawid mo adaga. Apay ngay raman nakita kat nagsinata nga rodan. Si kapay tinang pilit kanya nga agsinatan. Pakawanan ako madani ka asawak. Sorry. Agsinublanta ka din Tornusan tati santa pagkinkinawatan. Pagpagaputa ko makadagiti anak ta. Ay, anan. Tadtata magipit kan. Ta kailangam ti kwarta sa munto ibaga ti kasta. Naglalay nga mon ngay. Salamat ka na. Pakawalan ako man. Agsinublantan dani ka bakit? Manjakon. Pinabainan nakto pa yan. Imbagak ide nga ornosan tati amin kanya ta. Nagpakpakaasi ak nga hanta nga agsina. Ngam impilit mo matlata nga agsina ta. Sa tadtata kailang ti kwarta, sa kakundi subli kanyak, never matanan iparupam launay mat nga kwarta lang ti kailangam kanyak. Oray haanan! Ay na, ay agyaman na, Diana. Ay na, marakop ka. Gapwede kinaragsak ka. Ay na, tingkaw. Ay na, takinasyan na milangain. Ay na, kalpasan ti duatawan na panagdaton ko kang ka. Inaklon na milangain. Ay na, tingkaw. Ay na. Ala, apay nga rod nga agluwa ka ngay, Benny. Ay, uwin tanay, di mas baalan, ti kinaragsak ka. Sika talaga. Ah. Makaisa, makmat kan. Ito bigat, agpasyerta tagdikta. Rampakan tamot ati umuna nga aldaw, ti panagkinawatan ta. Ni Diana, tay anak ni Lolita. Untatang, ay na nagpintas, nagtayag, nagpudaw, siksay, siyempre, long hair. Dahil tangamin ti kayat ko, iti may sa babae. Apay, si Mang Pertay na naggapo iti bagyaw. Di mo't agtrab-trabaho, kas sales lady iti may sa amul ijay. Untatang, ngam nagawid angin. Di na kanu kayatin, tagtrabaho. Maya, kay. Nakachamba ka, anak ka. Ha? Ay, nalaada la ka di una yan, na may dilig iti nobya, tatang.
Kwa, saan ba kayo di unay? Ay na, agasam mo ti do atawan na panagdadatong ko kang kwa na nga eh. Kung nga raw, nanos ka unay, nag-araramiti na dyan, Diana. Ay, kung ano sinarde nga mo na pinagdatunan. Saan tanang? Talagang impas nagko tinagaran. Uri adda iti jibagyaw. Inaw-awaga alata. Kaya inararab ko iti silpaw. Kita inyo man. Kaya na siya mo ilakanyag. Iso na karagrag sa ka. Adda ipudnukan ka, Benny. Anya day tangay, Diana hanay. Jak amo no kasano ti panangibagak iti daytoy. Taamangan no maupay ka kanya. Apay nga min, ay ha? Anya day ta ha? Kaya baga ma ha? Maawatan nak nga ta. Una, nobya ka nga raw. Apay kang asahan ay. Sigurado ka? Ay, no ibagakan ka nga. Adda nagbalin anobyok iti bagyo. Saan ka kadi ang maupay kanya? Saan? Apay nga maupay ha? Basta nagsina kayo na ha? Wan, Benny. Nagsina kami. Awang problema iti dayta, Diana. Nagsina kayo matay. Ayos lang kanya. Di uray limati nagbalin ang nobya. Basta nagsina kayo. Benny. Ikasar ka. Sampay nga ita tagurnungak pa niya. Agyaman na. Man nakaawat kagayam, Benny. Ikasar naklat tagayam nga uray adan nagbalin anobyo. Kat masikugak pa yun. Masikugak ko lang. Wan, Benny. Ay, Agduan abulan ti sikug ko. Inalilaw nak ti ama ti sikug ko. Kuna na nga ay ayatan nak. Ngamsaan matgayam. Pinagay-ayaman nak lang. Kuna na abaro. Ngamadamot gayam ti asawa nan. Awanan ba hindi jay? Kastaya. Masikog kagayam. Wan. Ay. Agyaman nak ha. Natanok ka nga agayat. Manmano ti kaskan ka. Ti mangikasar iti saanan anasin aw akas kanya. Ha? Ni, Benny. Di ka matagtagtaga rin. Agsao ka mat Anya nga iti makunam ita. Ikwa. Sige, agawid ta. Itulog ka ni di paradaan. Tauray umuna ka nga agawid. Maudi tadapay gaya mapangkugatangan na kasapula. Para kadagiti mulak ka natanggang pagay. Agawid ka adagusan. Manula ka minutos ta nagtugaw dito'y parke Kwa, basta agawid ta. Ala, itulog ka di paradaan. Ta umuna ka nga agawid ay. Anya, masikog ni Diana kunam. Tatang. Uray sa anak agwapo. Kaya dami lata siguro karbengak ngagpili ati asawan. Kaya tagapit iti saan ko ngay mula. Anya, Diyan kaya nga dagi baganto dagiti tattao. Para takopa lang. Diyoray sa nga polo tinagbalin nga iks na. Basta sang kumamasikaw. Maawat ko siguraw. Masikog mo nga main. kahit naimbag ata yung pundo na pa'y nga umunaking ka sa bahay nga yung kalaysam. Huwag nga raw. May nanay baglaki dahil nailaw anak ko man yaw. Insan, hinta makisala. Kasar di may sa barkada. Ay kawin na insan. Kano ngay? Inton bigat. Agpurma ka iti usto ha. Tado ti babalasang ijay. Kawin na insan. Talaga ngay purma man iti ustaw. Barang makasirpatak iti agbalin nga ipagmaw. Alam nga rin insan. Tapno makaasawa ka magtayin. Sige nga rin insan na. Ta inak pagpapo guys. Di ta pa agawawid insan. Ta makisala ta pa inton rabi ay. Ado tinapipintas ang babalasang dito kay. Sige. Uray tanalpasan ti trabaho kiti talaw. Uray no bigat tantong agawid ang ta makisala ta pay. Una, kakaisaw na baro ka. Ag-enjoy ka insan. Ken tapno makasarak ka man iti agbalin anubiang bitoy. Uray, tamay sa oras la biyahe. Manipod ditoy. Aging gay di lugar tayo.
Sa bagay, Wan. Ay na, nagpipintas ng paiso na kiti papalasang dito, insan. Wen, kita danto yam amukin ka. Ha? Sino ngay? No awan mapilim nga armam kada kiti maisalam ang babalasang. Yam amok ti kabsat ti asawa. Napintas da dyan, insan. Ha? Apay ang dapat kabsa na. Kaya umay, tayo buridag dati bagbagak. Ay sos, napintas da dyan, insan. Armam tao, tatulungan ka. Ay, basta tulungan na ka, insan. Wen, danag mo na ya. Padasem lakta matigasat mo kan kuana ha. Tay ko na nga din insan. Ipalapal ni Ayat. Bareng maisalat. Kasinsin na kagayam ni bayaw ko. Siya gayam ni Susana. Ayos tayo niya. Ison, ti mangyam amoy ti bagina. Ay, siya mo ni Binay. Aday. Ay na, naglamuyo ka adakulap niya. O sige, put-putam lang ti dakulap ko. Tawan bayad na. Talaga? Ay, kaya ko na. Ay na, apaw. Marik nakagayata ko ni tiday ta babae. Nagpintas niyam. Kun madlawan na lambeng. Nagpigkat mo ti panagkitam kanya kun. Crush na kanya. Ha? Ay, kasanungay ang adlaw mo, aday. Basta. Ala, ibatamon ti imak, ta ituloy tang tagsala. Agpapastang agsala, manong. Ay, sos, ay narakop na kunyaw. Ay na, ay kanya pala ko ngay. Arako po, matanam. Ay, ading Susana. Ang dadamagay. Anya da itamanong. Danubyo, ma'am. Api ang damdamagam da ita. Agayata nga minggang ka, Susana. Uri itatalaan nagkita ka, agayata ka. Anya? Sigurado ka? Why? Ay na, sabay ko matadam namak iti ayak mau. Ay, ayatan ka talaga. I love you too. Ha? Ay na, talaga. Agayan ayat tangaro din aday. Kahit inaklod na ka adagaos. Kaya natang. Longhir maninday yay. No dyan nadlaw nga damo pa naggusto na kanya. Diyak kumama maiturag nagdatong kang kwa na. Hanggang nadlaw ka nga damo rin na kanya. Iso nga dinaram ka aw. Uy nadagos ti sumba na. May kaduan anubyong day ta, Binay. Asawa mo rin din. Tapos saan nga susukat, inubya. Kawang ka di. Talagang asawa ko ni Susana. Naimbag day yay, tabalasang. Sana kas ka ni Diana, masikog magayam. Plano nagpalukwan, ti loko a Diana. Naimbag ata sana nagbaligan ang loko kanya. Kay, yagnagan iti Susana. Sigurado ka, gawan nobyo na sa balay. Nasinaw pa nga ta. Why? Kinuray sa anin na nasinaw. Basta saan laga ang masikog, akas ka ni Diana. Maklong ko data. Basta ayatan nakmat iti napudnaw. Akas iti panagayat ko kenkwana. Ay kumayatan Nay, si ka maggayam ti sarsaron mo, insan Benny. Ha? Sumipnget nga minon. Iso adi ka na bigbig adagos. Narabyan ka na nagkapoy bangkag mo. Wani insan tayo, insang buko sinibugan, nagigimula ka na tayo. Naggagat ka matan insan. Nagsapak arumar ije balayo. Sa marabyan ka nga agawin. Talagang sa ayor urno nga munti pa nangasawa ma. Ewan na, tamno makaasawa, amatan insan. Yawid man jay nubyam. Tapno maitalikan kan kasinsin. Ay unaw kasinsain. Inton na ikasar ka. At sarsarong karam matla ka di tinubyam ije lugar daw. Ewan na, ha? Ang maminsan la makalawas, tabi siyak mat ititalong ka. Agagawa ngaming agurnaw. Tapno may kasar ko ni Susana. Ay kat, kita ma. Tamangan no maliwayam asarong karan kasinsin. Ha? Ikam latay ti oras na. Tapno saan alumamiskan ka. Insan, nakalako ang itimula kaon. Nakatsamba kiti preso tinatang ita. Umdasan day, agastusan mi nga kasar ka ni pagmaw, insan.
Ada problema insan. Ha? Problema nga? Ada namuak. Input no ti asawa kanyak. Diyan mga min nakadkadwa day jay nga ipag kaw. Apay, anya namuam insan? Babayadan magayam a babae ni ipag kaw. Anya? Sorry insan ha. Diyak mo ninamnama akas jay gayam ti kabsat ti asawak. Mabain ka no ngamin amang ibagay ti agpaiso kanyak. Masyan kan ka. Iso ngayon baganan ti agpaisaw. Iso mo ilasag paminsan na makita ka da kabsat na. Agsusukat ka nung pa'y tinubyo na. Kahit awan agbayag anubyo na. Tanong maalanan ti kay kayat na. Bueno, makwartaan na. Panawan na ka nun. Ay, anya mo dato inyo. Sapay inayat kon iti husto ni Susana. Ngayon mo kaya na ti agbalaw. Maawat ka o tinaglabasan na insan. Saan na insan? Ang mga nagkonsumisyon kanto. Kasjay ka nung amin na talaga ti ugali na. Tila sumursurutan na alalaki. Ang mga agladingit kanto laang insan. Iso, baybaya mo. Apay nga yakas tayo insan. Inlawlawan na. Insapsapam kumamang imbaga kanyak at ikasta. Tapno sa anak ang masakitan ni Diyos tao. Jack mo insan. Jack inggagara, masakitan ka. Inggagara? Ha? Apay, naumakan binay. Di ka mag-araraman. Naginanak, pa'y tatang. Panagri na ngamin, kaslawa mo mapagtal ka na babae, ta dito'y lobaw. Uray sana napintas ditan, basta napudno nga gayat. Di ka gambisyon ang makaasawa iti pang Miss Universe ti pintas na anak kao. Ay, tatang. Nadidigra ka. Sige, tagrubata man. Nay, papadam. Naman iti balay ta insang ka. Tada sarong karak. Sinaw. Naimbag nga oras mo insan. Ada tay balo akatugangam. Ada insan. Apay? Aday bagam kan kuana. Ada man lang napatag ngay bagak insan. Ay sige. Umunag ka insan. Ay na. Nagpintas ka na ispay. Bulaan nakmat, Benny. Saan? Nakapimpintas ka? No, kaya tinak ikasar ka dagaws. Adornong ka. Kaya't mo tiba katakas kanya? Wan? Awang mo binakitan kan inubingan kan ayat. Naklunin na kung tayo kasarkaan ispay. Ala. Kababain. Awan ko man ti plano ka makiasawa. Tabakot akon. Nada. Ubing kapay. Kaslakan to pa agtaw-tawan iti 20 uraw. Nalabas ka mo't, Benny. Ala na? Aklunin na ka. I love you. Ala. Pinagbatamatan din ako lang ko. Amangan no makita data. Kay batanday tao, yaging nga di na aklunan. Ore makita data na. Apay ngaya kastoy. Bigla mat apimartas ti pitik ti pusok. Kaya nasa wanday ta, agayat kamutang kanyak. Ala na, aklunin na ka. Agsubli ka inton bigat. Tagpanuno takpay iti agpatnag, Benny. Sigurado ka, Binay. Asawam ni Ispay. Huwag nga rin. Apay tadagulik kayo yan. Ay, kasladyak nga binpatyan nga gayat ka. Iti dayjay abakait. Kursunada yung sama nga min ni Nanay Ispay, so kastak ko na yaw. Ay, tilay bagbagamait. Kursunada nga. Kukwam lang nga. Natulagan ti kasaryaw kun insan binay, nanang. Huwag nga ron. Ay, biglaan mo't na ito'y apasamak. Yak pulos ni namnama na ito'y. Kasta nga rod ka no, ti panangasawa nanang. Bigla na dumtang. Awanan ni ti panunot ko, ti makiasawa manan. Tabakot-akot nga rodan. Ngam bigla mo't ngamin anagaram ni Benny kanya. Kat kinayat ko matadakos. Agin inayat kay laki di adwa, awan problema di tananang.
Uwan mo't kit di kati pagyamanak. Palubusan dak dagiti anak ko ang makiasawa manen. Nga uray bakit akon. Ay, papanam. Ket kasaryo ko ni Spain tumbigat. Nagsapol iti baboy ang maparti, Na, kunak no da na biro ka maon. Imbabawi damay. Isungay nagbiraw. Ingkaman kit di kita hindi kasinsin mo ijay balay da, Barok. Ijak mo't makontak ti cellphone nan. Madanakan akon. Sapay itangal daw ti kasarmi. Apay nga tangay? Alan mapan kabiitin ijay balay da, Barok. Sige, nanang. Ay, madanaga na mga rudahan ka anakan. Tanay, di magawi din dyan kasinsin, Mau. Napanan na nga taaya, Uncle. Kuna naman nga agsapol iti maparte iti kasarda. Kuna na nga agsublimot ladagos iti kalman. Ngam di mo nagawawi dahil. Ay na, dyan mo ngamin makuntak, Uncle. Makapadanag mo da dyan tao. Hello, Tatang! Ay, hello, Binay. Apay, Mau. Kasar mo ita. Nga magpalpaliwawang ka. Ayan nga, iti mapartay. Paganano mga kasar ni Nanay Spingay? Ha? Ay, ano na ita sa mo, Mike? Talaga ngayong gagara, dayay. Tapno maibabayin damin. Ang graman din sangkaw. Ay, apay akas tati pagbagam. Ay, agawikan. Ururayan na kanispay. Manjangay! Da kayo ati mga kasar kan ko ano no kaya iyo? Anya? Sige, Tatang. Bye! Kas day tirumbang ka da ko ada. Tapno reknahan damay timpari na ada kanya. Nasayatan nagawid kan. Kay, ano ti di maray ti kasar? Anyat darayan da ngay kawang kamay lukaw. Nailawlawan dagiti tatao. Kapabayin tinaramid mau. Apay pagbainan nyo ko ma. Nasakit nga min tinakam ko ay tinaramid nin sanggaw. Inggagara na ngayon parang tipag na. Nga uray sigod nga muna batakas jay ti ugali kan trabaho day jay nga ipag na. Imbaga na magkeng ka, adi na unay am mo di ipag na. Ay, unay yan. Day tagayam, ti pagsaksakit ang tinakam mau. Amo na! Imposible ati na mau! Mamati ka mo ka! Ay, asino nga taday taya. Ay, sumrag! Benay! Basol mo na dadaka sa mapasamag ka ni nanang ko! Ha? Apay aya, Susana! Umay ka! Ati pa ang mitikayat ng aramidan! Imuli jay bubong ti balay me! Ingkati pa ang mitikayat ng aramidan! Nga basol ko di tangay, Mike! Umay kan kunak! Ngay tanod dadaka sa mapasamag kan ko na idarum ka! Anya! Benny, di na kumabat paglulukwan, pangasim. Kwa, ipakawanan na ka, nana. Nga masapon nga linipatan. Ay, saan diyak kayat? Ay, ayatan ka, Benny. Di na kumabat pagladingitan. Kwa. Nasaysaya at lang agurnusan dagiti sakak ngam ti panawan na. Ituloy ta ti kasarta. Nya. Ay.